Kinutlo, gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus mingon, adunaon niya'y mga ilanan diha sa adlaw ug sa bulan, ug sa kabituunan. Kawadaan sa paglahom ang mga nasod, ug mga lisang sila sa dinahunog sa mga dagkong balod sa dagat. Panguyapan ang mga tao tungod sa kalisang, samtang magpaabot sila sa mahitabo sa tibok kalibutan, kaya mga gahom sa kawanangan, mutipas sa ilang naandang agianan. Kunya mutungha ang anak sa tao, muabot siya nga gamhanan og mahimayaon diha sa panganod. Inigsugod nagkahitabo nining mga butanga, tindog og hangad kamo kay duol na ang inyong kaluwasan. Busa pagbantay kamo, ayaw kamo pagpatuyang sa pagkaon ug pag-inom sa makahubog nga ilimnon. Ayaw kamo padaog sa mga kabalaka mahitungod nining kinabuhia, kay tingali unyag makalitan kamo ni adtong adlawa, kay moabot kini sa tanang mga tao sa tibuok kalibutan, ingon sa usa ka litag. Busa pagbantay gayud kamo og pag-ampo kanunay nga makabaton kamo kalig-on, aron makatubang kamo nga dili maunsa nining tanan nga mahitabo og makabarog sa atubangan sa anak sa tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Pag-ampo. Gihulagway nimo ang panahon nga makalilisang ug pangkalibutanon nga mga ilhanan. Kini murag makahadlok, apan giubanan kini sa imong dakong pasalig ug kasiguraduan. Pahinumdumi kami nga tinuod ang kinabuhi adunay mga paghagit ug kalisdanan ug kahadlok. Apan bisan pa nining tanan, ang imong panawagan kanamo nagpabilin. Nga mutindog kami nga may dakong paglaom, kaisog o kadasig, pagtukaw o pagpaabot. Hupaya kami nga ang imong saad nga kaluwasan, maghatag og kusog kanamo, nga bisan unsa pa kangitngit o kalisod ang tanan, ang kahayag o kalampusan moabot ra jud. O Dios namo sa gugma, dasiga kami sa pagtukaw o paghulat, o nga magmalipayon kami, kaya among kaluwasan, hadol na. Amen. Salamat sa pagpaminaw sa Ebanghelyo o pag-apil sa pag-ampo alang karong adlaw. Palihog subscribe, like, share, og follow aron makaabot pod kini sa uban. Og nga benisyonan ka og ang imong pamilya. Amen.